Andam na ang kapinggatos ka mga tulunghaan o pampublikong tulunghaan sa General Santos City karong abli klase. Ano yung report ni Tony Humamil? All systems go na ang kapinggatos ka mga pampublikong tulunghaan sa General Santos City. Ingon man ang mga pribadong tulunghaan sa pagsugod sa klase karong Lunes. Apan, as of 11 a.m. nadtong Huwebes, ana pa lang sa kapin 120,000 na mga estudyante ang enrolled. Bot pasabot, ana pa lang kini sa 66% sa target nga 182,370 ka mga enrollees sa pampubliko o pribadong tulunghaan. Busa na nawagan ang buhatan sa mga ginikanan nga ipa-enroll na ang ilang mga anak. Gawas ni ana nakatakda sab nga iimplementa ang matatag curriculum. Exciting kaning school year kay mag-implementa sa matatag curriculum, no. Mao ni sa ang na-review nga 8 to 10 curriculum. Mas less nang ato ang competencies. We hope nga mas exciting ng atong mga experience sa atong kabataan, no, sa sulod sa mga classrooms. Dinhi sa Dadyangas West Central Elementary School, gilauman ang pagdagsa sa kapin 3,000 ka mga estudyante. Apan sa karon, ana pa lang kuno sa kapin 2,000 ang nakapa-enroll. Hinoon pa dayon ang pagdawat nila og enrollment. Bantay sarado sab sa kapulisan sa syudad ang unang adlaw sa klase sa tanang tulunghaan sa syudad. Tay security deployment niya na tay plano niya na security plan dahil sa atong deployment sa labi na katong daghan o dagko nga mga eskwelahan para po pasiguro atong seguridad sa opening. Atol sa pag-abli sa klase karong Lunes sa Dadyangas West Central Elementary School, manghatag kini sa first 150 students ug mga school supplies sama sa notebook, papel, lapis ug uban pa. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.